Naglinya ang mga dagkong truck nga nagakolekta og basura sa gawas, unahan sa sanitary landfill sa barangay New Carmen sa Tubok District, Davao City niadtong Biyernes, Mayo 22 ning tuiga. Wala na sila gipasulod o gipalabay og basura sa landfill kay susamang adlaw sab gipasuspinde sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR Region 11 ang operasyon niini. Pinaagi sa suspension order nag-i-issue sa Environmental Management Bureau kun EMB 11 tungod sa nitabong trash slide. Dulan 800 ka tonelada sa basura ang malabay sa landfill kada adlaw. Una ang trahedya niya itong Merkules sa hapon, Mayo 20, na-issuehan na sa EMB 11 og notice of violation ang landfill niadtong March 19, 2026 tungod sa kakuwang sa discharge permit, wala pagsunod sa effluent standards ug pangmintinar sa dili igo nga leachate treatment system. Inirupa ning tuiga gipamonitor sa DNR 11 ang landfill. Tungod kay suspended ang operasyon sa paglabay og basura, ipapangita sa DNR 11 ang lokal nga gobyerno sa Davao City og temporaryong luna nga pwedeng kalabayan sa mga basura aron dili magtapon og. Sanglit dili pa palabayan sa Environmental Management Bureau ang bagong sanitary landfill kay padayon pa ang pagtrabaho niini ug anaa pa kini sa 52 hangtod 60% ka kompleto. Dili pa gyud mo na palabayan, no, because wala pa man gyud na siya na human. Basin eventually kana na pod ang damage o kana na pod ang maka-problema in the future, no. So ang agreement namo first initial discussion with the LGU is mangita sila luna, no, gamayng area dito sa kanang bagong sanitary landfill, no, kanang gina-construct. Then accordingly na sila nakita nga area, no, nga kaya mo accommodate up to 6 months nga basura nato, no. Then timely kanang within that 6 months window mahuman na pud na ang kining bagong nga sanitary landfill, no. Nakakita na og luna ang lokal nga gobyerno nga dol rasab sa sanitary landfill. Before na mo na siya palabayan po ng temporarily, no, nga area nga ilang nakita is that kailangan makaline po na siya, no, na po'y plastic liner para ang duga dili mo infiltrate dito sa groundwater, no. Then kinahanglan na po'y katong leachate collection, no, kanang sa duga, no, sa mga basura kinahanglan makolekta dili mo dagay-day dito sa atong mga katubigan, no, kasapaan. Gipaningkabutan na nga maplastar ang luna nga tauran pa og plastic liner. Kung mas madali nila human less than 1 month, mas maayo kay aron natay kalabayan sa atong basura, no, kay ang crucial kayo ang 1 month na to na period nga kung among gina-discuss sa city, no. Gipangitaan na hinuon og pamaagi aron magamit dayon ang temporaryong labayanan sa mga basura. Depende na kung paspas kay masay sa procurement process man gud sa government sa dugay, no, mo na ma-problema pod, no, kung paspas ang ilang pag-procure atong mga materials, no, especially katong HDPE, no, liner pag-install, kung madali mag-purchase na ma-install dayon mas labing maayo, no. Giauhag sa DNR ang publiko nga batasanon ang proper waste segregation. Pero dapat i-practice na ganito nato ang proper waste segregation. We need to say, ang ato na lang untang ilabay sa itong mga sanitary landfill, kanang mga residual na lang nato nga waste. Atong mga pwede pa nato magamit, no, mga kining mga recyclables, no, like kining mga water bottles, mga guba nga liquid or mga guba nga cabinet, mga guba nga appliances, dili na nato iapil og damong dito sa tuang SLF. Dugang sa ahensya, kung maki-coordinate lang ning mga katawhan sa ato ang mga junk shops, daghan kayo mamalita na ato ang mga recyclables, no. So para ma-avoid pud nato na kining mga waste pickers nato maadto pa sa ato ang SLF kay mao na ilang mga ginapangita, di ba, bakal nga mabaligya pa nila, mga plastic bottles nga mabaligya pa nila, mga guba nga mga appliances nga mabaligya pa nila, mao na ilang katuyuan dito. While kung wala na dito, malikayan na nato na naadto ang ato ang mga waste pickers sa ato ang mga SLF, no. So malikayan nato ang pareho nga pangitabo in the future. magpaabot pa ang DNR EMB 11 sa isubmit nga evaluation assessment nga ilang gipangayo gikan sa LGU aron ma-evaluate nila ang contingency measures ug mga plano niini nga maibasyan nila sa posibleng paglift sa suspension order sa sanitary landfill. Sa kasamtangan, daghang basura sa mga collection points sa syudad ang nagtapunog tungod sa gipatuman nga suspension. Eugene Hinutan, Newsline Philippines,
Stay safe.